Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Adlaw dahil karong Loneliness no, pizza size sa buwan sa Abril, tuig 2026. O kumusta na nino ang inyong Holy Week? O salamat na no sa pagpaminaw, sa pagsubaybay sa akong gipang-upload no nga mga Lenten drama. Nagikan sa Aramiin. Salamat kayo no sa pagpaminaw, sa pagsubaybay no. Shout out dahil ko no sa akong otol nga naa sa nagtrabaho no. Pagkaroon na destino sa Albuera Leyte, sa Laamping diha tol sa pagtrabaho no, Amping Birmi. Salamat kayo no sa pagsubaybay ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Ilabi na diay ni James Savero. Salamat kayo idol no sa pagsunod. Sa mga sugilano, nagikan sa Aramiin drama o sa tanan nga nagsubaybay. Shout out din yung tanan no. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon. O karon dito maglangan no, niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 40 na tanong mga ka-listeners no. Tira del Sol. Theater sila. Malinahon ako din uban nila ni Ma'am Rolayda o Miss Gracia. Uway mo dapat na ako. Uway mo singka na ako. Pagdisiplina ka kung gihimo, Brina. Ayaw na nag-question na. Kay tungod, ana, nahimo kang tarong o responsable. Tara, mamauli ta. Dili lagi ko theater sila. Dili ko. Brina, kung sa mga gusto ni mo akong buhaton, aron mabalik ang iyong pagtahod na ako. Ha? Wa man mawang akong pagtawad ni mo, tiya. Pero ganun dili naman lagi ka matahod na ako. Tiya, sabtasad ko. Respeto ang akong desisyon. Dako na ko. Dili man ko bata. Kung gipapadahin pa ko ni mo pag-eskwela sa college, sama ni Miss Gracia, nagkahuman na sa bunta ko. Kapila ko na ba balik-balik ka, nga di lagi ka mahimong makaangkon og taas nga kinaadman, Brina. Di niyo ko mo yan. Mami, bahala na si Prena kun magpadasya sa mga drama ng maltitan yung iyan. Iha, Krisha. Basta lagi, Mami. Kung mausap ang huna-huna ni Prena, og muuban siya sa pagpaulit ng ninang tar sila, di nagit ko managad niya. Iha, Krisha. Basta lagi. Doon na'y prinsipyo si Brena. Makabausag mo barog sa iyang naluwatan ng desisyon. I hope so, Ma'am. Mapakya si Tarsila. Kay nipadayag na si Brena nga bisan og magkinaunsa, mao'y pilion niya ang mupadayon gyud og tungha sa kolehiyo. Nagpamahid ka manggos imong luha. Nihila ka? Unsa? Gilakod. Uy. Unya unsay desisyon ni Brena. Dako kay kausaban si Brina, sukad lang miabot siya din sa inyo. Unsang gina inyong gihilo siyang kaisipan, ha? Ma'am Rolayda? Ikaw mismo nahibaw sa tubag ni anang imong pangutana, Tarsila. Di ko mo pa uli sa latyera, hangton nga kumanagbalik si Brina. Naingon ni ana ang pag-umangkon mo. Tungod rasab nimo. Dili siya maingon, anak, kung wa pa mo, nga kanunay naghilo siyang utok. Tarsina, hinay-hinay anak imo sinultihan, ha? Kamu magi ako mapasanginlan ba? Kisa pa madaylain. Ang imo na kaugalingon. Di nimo basulon? Ma'am Rolayda. Unsaon taman ana ron nga nakaamgo naman ng imong pag-umangkon. Wa nasab sa silo nga ngiroy nga ito ni Tarsila. Nga sa ato pa, jida sabday ni Tarsila ang iring niya nga si Dracar. Mausap ka na akong pagtuo, Senyor Maynard. Paya, nga nung nagdadama sa iring niya itong punyong. Sa akong nasairan, si Dracar mao ang kalipay ni Tarsila. Mao tingali nga sa iyang paglarga ngadto sa syudad, giuban jud kini niya
aron ba always happy siya, Supremo Minard? Wa bang ko makamatikod nga nagda siya og iring ka itom, Sir Maynard. Aniday ko na diha, Ingracia. Kasi iyang pagbiya, wa nasabdinhi ang iring niyang itom nga binuhi. Hala, gusto di ay tuod, sir. Ah, at sa na, Ingracia. Ang stroller ba? Stroller. Oo, may dasi ang stroller gawas ba sa bag nga iyang gitabi pa. Nagkalimtan niya og pasod sa lawak. O may napatikdan ko nga murag na ay naglihok sa suod. Simbergwensa. Mao na kito. Ang iya na tong iring nga itom, Ingracia. Ay pastilan. O sa bagyo di ay kaimportante alang niya ang maong mananap. Iyang maghupay. Huwag iyang kalipay ang maong mananap, Ingracia. Mao nang iyang kinaiya, sama na sab sa mananap. Uy, hala. Tuwaan na sabde nagsabuag sa iyang kabruha sa syudad ang maldita nga sinang Tarsila dong Jumari. Oh, Maki. Kay buot na sa diyang kuhaon si Brena. Ang ngayon niya buhaton, mao ang pag-usap sa iyang kaugalingon. Maki, lisod alang sa usa ka tawo nga why Dios ang paghimog bag-o gikan sa batik nga kinabuhi. Bitaw, mao gyud. Pangandam kay natay lakaw niya, Maki. Oh, okay do. Pakyas ko sa kong first attempt, Sir Maynard. So pakiray kagyod, bisag unsaon Tarsila. Sir Maynard, Wa ko mahimuot sa gibuhat mo. Wa ka mutuman sa kamanduan nga dili ka na manghilabot sa umaabot nga halad. Kay may lain ang nagatiman og nag-alima kaniya Tarsila. ikasubo ko kay Sir Maynard. Pat akong katungod, may akong ginapanan inihigayon na. Wa manibo huna-una nga mag-atubang kanini og sanksyon Tarsila. Sir Maynard? Nara diha sa syudad ang executioner sa Council of Truth. Nga gipanguluhan ni Professor Swami. Unsa? Mga tubang ka sa konseho. Ipatawag ka pinaagi og spiritual summon. Og didto niya sa plenarios konseho. Gabaw ang Council of Truth. Timbangon ang gidakon sa imong salaod. Nga nahimo Tarsila. Sir Maynard? Si Professor Swami mao ang majority leader sa konseho. Samtang ang negosyante nga Mr. Agapito Pitoy Patay mao ang minority leader. Ingon ba lang gudi ay anak kadakong kalapasan nga kunahimo, Sir Maynard? Sa Council of Faith, gihukman kinang sad-an. Kini mao ang lower house sa atong pagtuo. O gipasaka na kini ngadto sa Council of Truth na mao ang upper chamber. Unsay may tabo kon guilty sa dang sinisisyon nila bato kanako, ha? Ipasaka pa sa labing taas. Gabaw ang labang supremo. Ang kinatibuk ang hukom gikan sa maong level. Ug depende kung dawaton o makaha-evito kini sa labang supremo. Unsa? Busa, karon pa lang pangandam. Kay mo atubang karaunya sa plenaryo sa Council of Truth. Aron timbangon ang mga probable cause sa imong nabuhat nga kalapasan. Mao ba di ay, Senyor Minard? O, Ponyong, may kaugalingong lagda kitang gisubay. Ug may kaugalingon kitang konseho sa balaod nga mao'y nagpatuman sa kahusay ug kalinaw. Ug gana mao ang Council of Faith, isip lower chamber. Ug ang Council of Truth, nga mao ang upper chamber. Nga sa ato pa, imo ang kitapusang paghukom, Supremo. Ponyong,
Instrumento lang ako. Instrumento lang ang akong pisikal nga pamayhon nga gigamit sa labang supremo. Nga si Talahurong Nicodemus. Unsay buot nimong ipasabot, Senyor Maynard? Sa matag dinagko nga paghukom kang bisan kinsang magtotoo. Espiritu ni Talahurong Nicodemus, mao ang naasud sa kong lawas, ug dili na kana ako. Asa mata ni paingon dong Jumari? Balik to sa katingalahang bukid, Maki. Di ka mahadlok dito, no, dong Jumari? Maki, permima ka nang naang kahadlok. Pero, talagid ko'y gustong madiscover. Maong kinahanglan ko nga magpakaisog. Unsa di ay dong? Salamat kay naagid ka permi nga uban ako, Maki. Sa ako nang giingon lagi nimo dong Jumari, matirang matibay. Tarsila, wa ka ba'y gipaabot nga sakyan ang bukuha nimo karong adlaw? Wa! Uy, Nayama kaya? Gawa man. kaisog. Magdi pa sa hiruan ra gani ko kumulakaw. Lain pangutan mo. Nay na manggoy autong itom sa tungod aning mansyon. Unsa? Murag na gyud nay tuyo dinhi ang sakay anak. Kung mangita na ko, ingna nga wa na ko din kasabot ka. Sultihing to ana, ni pauli na sa latyera. Oh, pero ngano man Tarsila? Basta kay tumana lang ang isulti ko ni mo. Ingna nga to ana paingon sa bus terminal, kay mo pauli na sa karaang bahay sa mga Benavides. Naunsa to siya? Mura mo to siya gibugaw og 5 ka mga kalag. Buset. Makalagot. Kinalig mauna niya ang giingon ni Sir Maynard nga budakop na ako. Tungod sa ako kunong kalapasan nga akong nahimo. Mauna ka ni? Dili ko makatugot nga mabilanggo ko sa ngan sa balaod sa pagtuo. Katungod na ako may akong ipaglaban? Dakar. Ay, pinangga kong iringa ito. Dali. Pinawal din ako, dali. Halipaya ko, be. Hupaya nga akong gibati ka rin nga mura na akong mabuang nga maghuna-huna sa problema, Dakar. Ikaw rin makalipay na ako. Ikaw rin. Uy, bilupin niya. Dakar ba? Uy, pisok-pisok ka balis ako. Dakar, sa pa. Uy, Dakar. Dakar ikaw ron. Dakar ba? Ay, ginok lagi taon. Dakar mo na siya. Uy, ay. Maynard. Oh, ano gitutukan mo kanimo kay ingon na hayang grasya? Daot sa ka? Nagdaka di ay og iring aning pagkaanhi ang mo dinhi sa syudad Tarsila. Ano na ibaom ka? Dili na kinahanglan nga masayod ka. Unsa? Tubaga ang akong pangutana. Oh, si Dakar. Ang pinangga na kong iring nga ito. Marma na gusto ni mo may bawan? Oo, gili ra. May gusto na kumabati ka ito magikan niyo. Buang lakaw ay tingog hanggang na ko eh. Ayaw yung kong palaguta yung grasya. Ayaw piyak yan. Wa ka pa makailan ako sa hintit na bayana ka. Ha! Tingalid mo kuro ko sa kahadlo kung makaila kang sa tinuuray kung pak ako. Hinabtanon. Punyetan ako. Let's say.
Ingrasya, Unsan naman sabtar sila. hangyo si Sir Maynard nga adto ko mookupar sa usa sa mga guest room sa mansyon. Ayaw na. Dinhin na lang ta sa servants. Dili lagi na mahimo. Pati kay dili, way aircon. Napay makasulon nga lamok ug langaw. Kita kay kigpakatao man tang mga anak sa pobreng ginikanan. Aw antos ta, oy. Dili ta mainarte. Oy, soberbia. Ayaw kong iparihas nimo kay lahi ko. Dili ko ka-level nimo. Kay pinili ko. Uy, mao ba? Kinsa man sab kunoy ni pili nimo? Ang labawng supremo. Si Anhing Senior Benedicto Buenaveres. Pusa, nisulti sa nimo ana Ingrasya. Oh, Sir Maynard. Kanunay baya siyang natog nga nagmata. Ha! Simbergwensa. Unsa man ako ba siyang tumanan, Sir Maynard? No, Sige. Ikaw ang matuman, Sir. bisan ang pagpanglimpyo sud sa mansyon. Hugot ko na kanang idili kaniya, Ingrasya. Kay wa na ko'y pagsalig na nababayan. Ikaw ang mag-igo, Sir. Diha lang yun ka na siya sa servants quarter. Matuman, Sir Maynard. Pasensya ka na yun. Mao ka na hukom sa atong agawon. Buset. Giyon sampo ka nimo pagsulti, ha? Hoy, ayaw kong iparihas nimo nga ngilad og kinaiyak. Ikaw mo ngil anong kinaiyaw gili ako. Ha? Bate ka pa kay now, misamot. Kinsa lang datong dawa ngilad? Ha, panamin sa taon. Uy, pagkauwaw ka man lang. Ilom! Sagpaon ta karon. Sige. Buhata! Aron makita nila lang. Ilom! Bating naong! Ikaw si Gagbata. Ikaw bilbilon! Way porma! Ikaw kagiran. Ikaw ay liog! Tambok! Ikaw ay buot. Niwang og utok. Inglapat niya siya! Kalain. Masuko mandi. Sultihan ako inis dong Jory. Ako ingnon nga imo na kong gisingka-singkahan din eh. Oy! Hala! Kabakakon ko ni mo sila. Mao ba day nang tarsila? Gibuhat ka na ni Yaya Ingrasya diha nimo? Lagi dong, Jomari. Ug ikaw di ako hisultihan ini. Kay siguro maging baliwad onra ko ni Papa ni mo Maynard kung mo'y ako sumbungan. Nang tarsila? Sakit kay akong dugan dong, uy. Nang. Sagdi lang, kay akong pakiksultihan, bahin na nang gisumbong mo karon nako si Yaya, ha? Salamat dong. Lahi nagyo kay kasi mong amahan. Kamaog yung kay kang mubatig kaluoy na ako. Pero di sa ko dali nga mutuo lang og storya nang. Balansihon pa ni nako kung tinuod bang tanang gisumbong mo karon nako. Pagkapiskot, sa ata pa nito ka na tumutubor ako? Basta kay gipaminaw ka nako. Og ako sab nga paminawon ang side ni Yaya Ingrasya. Para na ako, mas motuo ko ni nang Ingrasya kini nang Tarsila, nga naong palangganidaan baka ako nakaayo. Parehas tagunahon na, Maki. Wag yun kayo pagsalig ato ng Tarsila dong Jomari. Siya ang bati, ug dili si Yaya Ingrasya, Maki. Bitaw, maog yun. Mao ka na gisumbong ni nang Tarsila nga rin ako, Yaya. Nanawag siya dili palang dugay nako. Aw, naaragyan ni mo dong kung tuhoan ba ni mo siya? Yaya, nakailala kay ko sa usag-usa ninyo. Og mas nito ako nimo. Ay, salamat dong, Jumare. Mas disalig sa ko nimo, Yaya. Mao nga ikaw gid mo akong paboran. Salamat dong. Og bahin na nang ni nang Tarsila nga nakakaroon diha, Yaya. Ang tingog lang yun di Papa Maynard, mao ang sunda, ha? Oo, dong, Jumare.
Magbuminaw sa Ay. Lex Pinoy. Kinsa mo ka ning numeroha nga nawag? Pero ako lang tubagon, kay tingalig importante kay ni. Hello? Hello? Kamatay. Tingog. Hello, kinsa ni? Ako si Professor Swami. Hello? Ikaw pa sila? Napakadiha. Hello? Hello? Oh, yes, Professor Swami. Ikaw pa nasayod na sa Emosyokos Corner? Wa pa ko nidawat ko sumot fra Shokos order, Professor Swami, sir. Nawala niya sa Lisidesa Senyor Minad Buenavides. Mga espiritual army. Sila mo aton sa subon para sa imo. Ta sila ha? Oh, okay. Okay, Professor, mapaabot ko. See you soon alang sa hiling pohon in end of legislation. Okay, Professor Swami. Ako na atubangon, sir. Andam na ang tanang sakop sa konseho alang sa ipahigayon nga hearing unya ni Tarsila sa plenary, Menard. Kay dili magyud maminaw na to si Tarsila. Pues, ang Council of Truth, mao na gyud ang mudisiplina kaniya. Husto ka, Menard. Ug ningigayon na, mamati na gyud unya siya, ug musunod kung unsa bay mamahimo unyang hukom sa konseho. Bugat kayo ang silot kang bisang kinsang markado sa pagkamagtotoo ang musupak. Kamatayon. Mag-agad unya ang resolusyon gikan sa majority leader nga si Professor Swami. Imuan ninyo sa konseho ang haom, tugma o batas nga investigasyon. Aron madisiplina ang masinupakon nga usa sa mga pinili alang sa umaabot unya nga propesiya. Menard, Ang dili mutahod sa balaod, ang igyot nga silutan aron dili sundon sa uban nga magtotoo. dili iyano lang nga magtotoo si Tarsila. Usa siya sa mga pinili nga mamahimong kabahin sa umaabot nga propesiya. Tinuod ka na. Pero ang hungaw o pensamiento nga Tarsila, di mong sayop ang interpretasyon sa iyang pagkapinili. Umaabot turon ako siyang rayna sa bagoon niyang paraiso. Pwah! Nahigugma lang si Tarsila ni mo, Menard. Panghipusa niya na kinanana ko, Ingrasya. Gusto ko mo paway kay gikapoy ko. Time pa. Di ba nga parihas raman panggiswelduhan ni Sir Minard Buenavides? Kunya? Katabang tuod ko din he. Pero katabang masagkas kara ang bais mga Buenavides dito sa Lachera. Daghan ko mabuhat na dili ka ni mo magustuhan, Ingrasya. Mong ayaw gyud ko pasuka. Wa ka po kailan ako sa hingpit. Wa pa ni mo mailhi kung unsa o kinsa si Tarsila. Drakar? Senyor Minard, pagkadako di ay og pagkalapal sa grupo sa mga elitista. Tinuod ka na, Punyong. Tibuok Pilipinas. May tuwa pasab sa lain-laing kanasuran. Apan ang iyang... Senyor Minard, pagkadako di ay og pagkalapal sa grupo sa mga elitista. Tinuod ka na, Punyong. Tibuok Pilipinas. May tuwa pasab sa lain-laing kanasuran. Apan ang iyang Punyong. Og ang sama ni Tarsila. Marcelo. Nagaw, inji kidayon og para pakalma, Punyong. Tingalig magkamatikod unya sila si Iho Jomari. Di akaw na, Senyor Minard. Hey! Unsa na subkaha ang saputa ni Marcelo? Dili mayo nga basayra ni Iho Jomari. Nga may binuhi kami dining tao. Nga ang kasi Iyang Punder. Og ang sama ni Tarsila. Marcelo. Nagaw, inji kidayon og para pakalma, Punyong.
Tingalig magkamatikod unya sila si Iho Jo Marie. Di akaw na, Senyor Minard. Hey! Unsa na subkahaang saputa ni Barcelo? Dili mayo nga basayran ni Iho Jo Marie. Nga may binuhi kami dinhing tao. Nga ang kasing ka... Di akaw na, Senyor Minard. Hey! Unsa na subkahaang saputa ni Barcelo? Dili mayo nga basayran ni Iho Jo Marie. Nga may binuhi kami dinhing tao. Nga ang kasing ka... Si Marcelo, doolon ko siya. Marcelo! Doktor! O sa mahimong nasukan. Marcelo, ayaw pabuta nga masuko ang Supremo. Tadawa si Darwin, diha sayang na imutangan. Nagpuyo lang. Ayaw nakinigos ba? Ha, doktor? Darwin! Paabutan ninyo ang pagtakdol sa buwan. Aron paimnon kamo og labas nga dugo sa tao. Ug pakanoon kamo sa inyong kinaham nga atay sa tao. Huwag binutan kamo din inining sikretong lawak. Ayaw kamo pagmugna og kasikas. Kay niya ang anak sa Supremo, si Jo Marie. Uy, hala. Baya. Mao ba po niyong? Oh, Senyor Minard. Giuhaw na si Marcelo og labas nga dugo. Ingon man gihidlaw na siya og atay sa tao. Kay hapit naman sabdi ay ang pagtakdol sa buwan. Oo, po niyong. Sa musunod ng gabi, mao ang pagtakdol sa buwan. Ala, kami nga. Ni aman nagyuta ni karo ang sementeryo. Niya dinihan na nga ukab nga mga lubong sa dugay na kay nangamatay, Maki. Unsa di ay dong Jo Marie? Dali, Maki. Natay susihon nga mga lubong. Dong Jo Marie? Hinay-hinay lang ta. Medyo labong ng mga sagbot din eh. Kay dugay na ning wa nagidlog ni. Lagi? Kay karaan na kayong tanaon. Nalibo naman gani sa mga sagbuting dapit, ha? Puno na, Maki. Kay nga naman dong Jo Marie? Tanawa ka ng lubong sonahan. Na ay dinagkutan nga kandila. Hala? Tingali o gihamog ta dong Jo Marie? Unya, hadlo ka, Maki? Hadlok ko taong tatot. Kana. Mo ka na yakong gusto. Nga di ka mubati ka hadlok. Man gani kung mubati ka handlo ka nakasagsa ako sa kong pagka-driver. Kana na ba hinoong hamok? Matirang matibay lagi dong Jo Marie. Dali, duulo na to ka ng maulubong, Maki. Dali. Okidoki dong. Tana. Hala, murag di pa maniduging gidakutan ng kandila, do? Bago pa gini, Maki. Hain maka ang mga tao nga mo'y nagdagkot ini. Ni ari kitos palibot. Huwag na siguro og nagpaniid ra nato karon din, Naipangan kining maong lubong nga di maklaro.
Kanyo tong ha? Kay akong paphaan. Sige. Mabasa pa lagi na. Abog lang kaayo. Tanawa. Maklaro na gamay ang mga litra. Oh. Hermenegildo Escobedo Pianyar. Hermenegildo Escobedo Pianyar? Mo ni pangalan ng gilubong din hidong? Kung sama kayo namatyan na niya, no? Abatan no, Buenavides ka na. Huwag malain siyang kauban. Ganong naabot pagka sila din ang samang. Bubiga nila ko din eh. Don Hermenegildo, muduaw lang ulit ako ni mo sa laing higayon. Wala lang hinutamhin na yun sa tuntang tuyo, dong. Mubalik na unya ta sa laing higayon, Maki. Dito na ginunta ta sa soda to karaang simenteryo. Sawa man. Nga nasangit mata niya itong kandila nga dinakutan. Labihan nakatago sa tagtungod atong mong lubong. Ambot o gano'n ni tago. Pianyar. Pianyar ang apelyido sa lubong nga ay dinagkutan nga kandila. Dong Jumare, kalit lagi ka diyang nahilom. Gusto. Nainumdum ako, Maki. Ha? O sama na ba? O sa imong nahinumduman, dong? Si Manoy Vitaliano. Ang tiguang. Pianyar ang iyang apelyido. Unsa? Ang tiguang nga driver kanhi sa akong lolo Benedicto. Si Manoy Vitaliano Pianyar. Unya, ikon sa man niya ang gilubong dito? Maigsuon siya nga gipatay. Si Manoy Vitaliano day mo'y dito atong mga orasa. Maki. Ngano maghangwa man siya pakita ni mo dong Jumari? May pagka-misteryoso ang pagkatao sa maong tiguang, Maki. Mao kanay ako na ilan niya. Mao ba? Og sayang igsuon gipatay ang lubong nga atong naabtang may dinagkutan nga kanila. Igsuon din niyang ginganlan og Hermenegildo Escobedo Pianyar? Binakublar ko na tagpaunit sa karaang bahay. Di pa di ay? Mugawas taning sakinan, Maki. Muato na sa kasapari, Dong Jumari. Pangitao na do dinhi ang tiguang si Manoy Vitaliano. Si Brina, isiguro ba yun nimo nga safe siya sa matag adto og paulit niya sa universidad? Nga iyang gitunggaan? Oh, Menard. Well secured, si Brenna. Siguro on tagyod. Kaya naibaw ka na. Kung unsa kabangis ang syudad. Nariya magtago ang kayong mananap. Ganili tayo kita sa kalasangan. Nakasabot ko sa ibong sambingay. Ug ipaniguro ko di mo nga safe gyud kaayo siya. Si Tarsila. Sa sunod semana mauna ang una niyang pagtambong sa hearing aron mo atubang sa Council of Truth. Ipakita gyud nato nga dili yaga-yaga ang tumong sa pagtuo. Tinuod ka na, Menard. Seryoso ta sa atong tumong og katuyuan. Nga mao ang kahiusan sa matag usa diha sa lawas ug kalag. Aron maandam alang sa bag-o ug umaabot nga kahimayaan uban sa matuod nga Dios. Ala, ay ganihara man ta, Dong. Pero, wa man, gyud.
Tara, Maki. Oh, naaraman di ay na. Nahalata na, oy, mamauli, ta? Ay, asa ka siya? Maniram nun ta siya magyampungat din sa simbahan. Oh, tong atingali sa ila, ha? Ato baghang atoon dong. Ayaw na lang, kay matagbaw pangita. Magpagkahit lang guta, dong. Siya ro naman sa wa kita ka dinhi nga magkauban na to. Sa laing higayon na lang, Maki. Di lang una karon kay apiki na. Hapon na ba? Oh, mao ba? May lain para ba sabta nga angay pangandaman? Ha? Unsa man? Ang umaabot nga pagtakdol sa buwan. Hala, oy. Pagkadaghan gud ay mga misteryo ani nga to mga lakaw din hidong. Gusto ka, Maki? Tinuod gud di ay nga di kay basta bakasyon raning ato, ah? Tahas mo akong tumong, Maki. Aron ang kamatuoran, maugid ang mupatibabaw. Dong Jumari. Impluwensyado ang mga Benavides. Sukad pagid kani adto. Mao nga nahimo sa akong katiguangan ang pag-organisar sa usa ka sikretong kahugpungan sa mga elitista. Nga kun buot yun karon, nagtudlo og mga pagtulunan nga sukwahi sa gipanudlo ni Ginoong Hesus. Hala, oy. Diyos ko in town. Sa laktod og klarong pagkasulti, Maki, Antikristo. Hala, no? Nahibaw mo kita nga ang business sector mao ang pinakagamhanan karong panahon na. Unsaon naman lang kung silang tanan may tatak na sa pagka-Antikristo. Husto gyud ka dong. Kay ang mga konsumidor kita bayang tanan. Kundi sulisuron tanila nga di na ta mabaligyaan og mga konsumo nga atong kalanon sa matang adlaw. Kundi ta pasakop pa nila na saon na lang ka, no? Moabot gyud unya ang pinakadakong gutom nga mao'y magsuway sa tanang Kristohanon diha silang pagtuo, Maki. Sibuti mo ipasabot ang Jumari. Moabot ang dakong gutom. Ug dili na kita basta-basta nga makapalit bisan pa man ug natay daghang kwarta. Basta wa kitay marka sa mala nga mananap. Unsa? Tinuod ka na, Maki. Kay ka na, nahisuwat sa basahon nga tinuis nila gikan sa balaang kasulatan. Dong Jumari? Adlaw nga tanan, ug sa matag minuto nga tanan, maghandom ug magampo ang matag Kristohanon alang sa kalanon sa matag adlaw. Apan pagsuway kini nga sama og espada nga gisubok pinaagi sa tubig ug sa kalayo. Dinihugan sa mala nga subok aron mo'y maghatod sa kadaugan sa dihang purilo na unya sa Dios ang mga nagpatatak sa marka sa bangis nga mananap nga may simbolo sa mga numerong 666. Ginoo ko intaw. Mao nga uban ko sa komisyon, Maki. Kay kaluwasan kini sa mga kalag nga buot ng birahon sa gahom nga impiernuhanan. Tunan gani na ako maayo. Kay strikta ra ba kuno ang bagong professor namo sa social science. Social science is the academic study of societies and human behavior. Within them, focusing on how people, communities, and their institutions interact with each other and their environment. It compasses a wide range of disciplines, including psychology, sociology, anthropology, economics, political science, and history, all of which seek to understand the dynamics of human systems and improve the human condition.
Brenna, Mami? Mo'y paghuman niya sa last niyang load sa hapon, ang social science. Paigo na si Bugawa sa campus. Ang iyang sakyan, Ma'am? Ready na, naa sa gawas. Brenna, Ma'am Rolida? ready na dihang imong kasakyan. Color maroon nga ang plate number GEX4590, ha? Okay, ma'am. Nana, ako yung nakita. Magpaabot minimo alang sa panihapon. Salamat, Ma'am Rolida. Asa na sa akong pagpauli? Naisakinan nga mga tun na ko sa bahay. Kabuutan yun ni Ma'am Rolida. Dool na lang yun kaayo si Brenna, iha Krisha. Unsa na tracker ng imong gikamit, Ma'am? Microchip nga naka-install ng daan sa bag ni Brenna. Mami? Gusto lang kong makasiguro nga safe siya, iha. Okay. Ang tara mga lawak nga tinakpan yaning karaang bahay. Siguro agyod nga dili mablihan ni Iho Jomari. Senyor Minard. Timan mianhi kina siya aron maduki-duki. Busa ato og iyong paningkamutan. Gawa siya'y makaplagan. Ilabi na gyud ang bahay nila ni Marcelo ug Darwin. Supremo. Umaabot na ba ang takdol nga buwan? Siguro ko nga magpaniid yun niya ang anak mo, senyor. Apan magmatngon na yun niya kita. Gusto ka po niyong. Kay isog ug utukan ang akong uniko iho. Nakaila na kaayo ko sa taras niya ng Batanong Buenavides. Sama siya kanimo kaligon og baruganan. Siya ang katumanan unya sa propesiya. Ang bugtong prinsipe sa hari gamaoy mo mando sa tibuok kalibutan. Ongolok wake. Wake dup ongolok. Warap wake. Warap dup wake. No age wake. Ilido ka. Doagi bubag sa ikiran. Maki, daghan ang mga sekretong lawak kining karaang bahay sa mga Benavides. Mao ba di ay dong Jumari? Mangitaw niya tag insaktong timing. Kay nga naman, unsa di ay mo nahunahunaan nga buhaton dong? Atong sutlang. Unsa? Tagsa-tagsaon niya ka na natog pagsusi. Kung unsa gyud ang mga nagtagong mga misteryo niya ng mga lawak. Niya, wa kahay gibuhi nga mangtas diha dong Jumari. Ha? Kuya, kung mular ko ta sa paghamag, nga wa kita masuhito, patay kita din napita dong Jumari. May punto ka sa Maki. To kung kaigmat lagi. Mo importante kayo dong Jumari. Ano ba, matirang matibay? Gusto ka, Maki. Kaya ang kinabuhi, igo lang ra ba nga mulabay? Wa na ni rewind. Dili mayo mo kumpiyansa. Ilabi na kay ang kaaway, dili ingon nato. Kay mga linalang ayawan. Maki. Uy, hala. Ug mo sa gabi naman di ay ang unang subang sa takdol nga buwan. Unsa na ikalampuan bahin ni Tarsila, Senyor Minard? Pagyapon siya sa mansyon. Gipaagi pa og due process ang pag-imbestigar. Bahin sayang nahimong kalapasan.
Ang maldita nga Tarsila, wa yun siya magdahom nga musangko sa ingon ni ini. Kaya nagtuo lagi siya, nga untouchable na siya. Nilao man gud siya sa gisaad kaniya ni anhing Senyor Benedicto Buenavides nga mao ang naghatag kaniya kaisog nga nibarog sa iyahang katungod kunuhay. Danghag si Tarsila. Musa alang ka na ko. Dili siya may hatagan og bugat nga posisyon sa umaabot unya nga bag-ong kalibutan. Kay magkaguliang yun unya tang taran punyong. Tinuod ka na, Supremo. Ikaw punyong. Ikaw mo'y bulahan. Kay gikahimutan ko ang imuhang pagserbisyo. Ongolok, wake. Waki to pongolok. Warap, wake. Warap to waki. Nuagib, wake. Ilidu ka. Nuagib umaksan ikir. Andam na kong atubangon ang ipahamtang unya nila na kong silot. Hinay-hinay ko nang gidawat karon ang dako na kong pagkuhang kang Brina. Brina, dili kay kanimura ko nagkuhang. Pero dili na mahimong ikabalik pa kagahapon. Dili na. Nitahod mo ko ni mo, Tia Tarsila. Og dako ang akong respeto nimo. Apan wa nimo kana makita kay gipadako man hinuon ko nimo sa dagmal ug pagpakauwaw. Kadugo raman unta ti ka. Brina, wa ko namang maingon ini kini. Tanan. Bisag sa una-una lang, wagin ko magtuo nga masangko pa des ingon ini. Anan na lang nahanaw na ako. Sabayangan ako buhaton. Pero di kabalik ko ang nausik na kong kagahapon. Unsa ma. Padong ko sa office na ako, Menard. Na ako yung ipagawas nga Supreme Order. Alang sa duha ka mga konsilyo. Okay, Menard. Tingali, nadawat na ni Mr. Agapito Pitoy Patay sa Council of Faith o ni Professor Swami sa Council of Truth ang akong memorandum circular nga nagmando og dinalian kayong asylum para ni Tarsila. Akong i-confirm ka nagbahin na, Menard. Nauna-una, magyod na ko nga mas importante siya din sa karaang bahay sa mga Buenavides. Okay. Og maghidaot lang sabtang nga unta, kakuhaan ni Tarsila og leksyon ang mga nahitabo niya. Imo na bang nadawat, Professor Swami, sir? Attorney Lolaita. Ako paandam na sa ako urgent response sa memorandum circular kikan sa Talahoro, Supremo Buenavides. Maayoy doon, Professor. Ako sigurado na kinatibukan nga mga member sa board sa Council of Truth mutahon sa maong kamanduan. Salamat. Bye, Professor. Bye, Attorney. Husto ang gibuhat ni Menard. Dili bal sa palalis nga nahimong kabahin sa umaabot nga propesiya si Tarsila. May mga sakripisyo sab siya nga wa nila masairi. Dili sa blalim sa bahay ni Tarsila nga mahimong kawang lang ang iyang mga paningkamot sukad pa kaniadto sa dihang nagsugod na og na-develop pa lang ang gipanagna nga propesiya. Si Menard. Hello? So,
Nanay na ang tanan, Rulaida. Yes, Menard. Dili pa lang dugay nga akong gikasulti sa phone si Professor Swami. Ako na lang ang mupahibaw o mumando kang Tarsila. Nga mo pauli na gari sa Latira, ugma. Ugma yun na yung adlaw. Kay sa gabi, mauna ang unang subang sa takdol nga buwan. Okay, Menard. Bye. Salamat ining mong kalambuan nga gipahibaw mo karon nako, Sir Minard. Nabati mo na sab ang akong desisyon. Larga dayon nga rin. O kinanglan, ganiya kinaugma sa dili pa mutikyop ang kangit-ngit. Nakasabot. Nakasabot gid kaayo, Minard. Sige, maura ka to ang tuyo ko nimo. Bye. Amping. Mao ba di ay, Senyor Minard Buenavides? Oo, Punyong. Sa ato pa di ay nga ugmang adlaw ni asab tong maldita dire mabalik. Oh, kay kinahanglan nga niya na siya. Atul sa pagtakdol sa buwan. Hisabtahan ko kaayo ikaw sa imo ang punto supremo. Matuod kagyod nga Pangulo. Patas ko sa akong mga desisyon. Apan mo batikos usab ako, niadtong magtotoo. Gawa na mahisubay sa hustong lagda, aron sa pagdisiplina. Nalipay ko para ni mo, Tarsila. Ka? Nalipay gyud ka kang tinuoray, Gracia? Ay kahugaw ni maghuna-huna. Hugaw pasabgod og kalagod. Hoy, punyeta! Iya patakag ukap na yung bakba, ha? Kalma lang, God. Relax lang. Mupauli na gani kas latsira, isog lang gihapon. Timan ini, Ingracia. Bisag unsay mahitabo, labaw lang gihapon ko nimo. Ultimo ka lang. Aw, pobre man gyud ko. Og wa man sab ko mangandoy nga mamahimong labaw kang bisan kinsa. Hoy, may kahulugan ba itong gipanulti nimo, Ingracia? Wa man. Pero depende lang sa mahangan. Dili ko nimo hagiton o bubutin sa no? Kalinaw ang akong gusto. Kay malinawon kong pagkatao. Kalinaw lagi imong gusto. Pero mahagit-hagiton kaayo ka. Hibuon gyud ko nimong dautan, ha? Usa man. Sakto na gyud kaayo kas imong kaisog, ha? Gano man ko, no? Ay, Ha? awayon ta ni ay. Bugno ta. Bugno ta. Abi pa lang di ko makamaong musukol. Dire! Bida, Saman, ayaw ko saman, hagita, ha? Ingracia. Mm. Ayaw gyud kong hagita. Apos karon gihagit ni Katarsila. Bugno ta. Dire! Ay. Way bihagay. Nang hagit gyud ay ka nako. Oo, hagit ko. Ha, isog bang jugay ka. Ala, sige. Das! Aray! Ay, sakit nagbuhol ako, ha? Baus, okay, baus. Aray! Isog na ka. Di ibugan tar sila, ha? Isog na ka. Anong na kay ko? Sukol! Masakit! Sukol! Ay, sabaw ka, isog magkay ka, di ba? Sukol na yun, sukol! Uy, Sukol! Uy, akong bukas. Buhian ay ba? Itisog ko lang nagbuhay ni mo. Ay, nakonsensya kong hagisuklan ako siya. Pero, napuno na kay ko siyang ipakita na kinaiya. Ay, bahala nagmasuko sila si Sir Minard o si Dong Jumari. Basta kay musukol yun ko, og dili na nako maagwanta. Nalupig ko sa among bugno, Dakar. Oo, sakit kayo. Gilarutan ko niya sa kong buhok. Nagtuo man ko nga ako ra siyang makaya. Dili man di ay. Naglagot ko ning Gracia, Dakar. Naglagot ko. Sandi lang. Di lang nato siya hilabtan. Kay mula rin ganar mataog ba pa ulit sa karaang bahay dito sa Latira. Patyo na to si Gracia. Muna gusto ni mo ito buhaton, Dakar. O lagi. Napasakitan ko niya. Pero diliingon anak kasayon nga ato siyang patyo. Nalipay kong ay mo kong gilabanan. Mahal gede kay ko ni mo sa no. Pinangga kong iringa ito.
Ayaw lang nga, Dakar. Tungkol kay may mong masuko na to sila si Sir Minard ug si John Marie, kung patyo na to na sing grasya. Oh, salamat. Salamat kay nasabtan ko nimo. Puyo ka lang ha. Kay manghipos ko. Mularga na taog mapauli sa Latiera. Sa karaang bahay sa mga Buenavides. O sige na, matugtag sa'yo. Kay sa'yo sa tang mo adto sa bus terminal. Nagkabiya na day sa sila. Diya sa mansyon. Sa'yo man tingaling may gawas ka ipagmago na ko rong buntag. Hawan naman ang lawak sa servants quarter, Sir Minard. Okay. Para ka na ang tuyo ko, Ingracia. Bye. Bye, sir. Ay, sa'yo tingaling may gawas ang maldita nga Tarsila. Nagsakay na kong bus, Sir Minard. Padung na kong pauli diya sa Latiera. Mayo kung mao ka na. Unyang udto tigali maabot na ko diya sa karaang bahay sa mga Benavides. Wala ko'y labot o kung siyang orasa ka maabot ka rin. Basta, kayang mahinungdanon nga sa dili pa mo tikyop ang kagitiyat. Sir Minard. Tao, may kalito gagan. Nausakat ng Jumari. May nakita kong tao sa unahan, Maki. Unsa? Ni Karatil kinigdagan. Unya, kalit kinawa, human. Musuot yan ang labong kayong kakahuyan. Lumao ba di, ay? Kaabdik ni mong mata dungo, oy. Ako, waman ko makabantay. Hala dong. Hala tanawang kalangitan. Buha kaayo, murag yun og dugo. Kinuo ko. Unsa na masugay tilimad o ni anak, Maki. Nga nung murag kolor dugo ang kalangitan. Tanadong, mamauli na ta kay murag naagyo dili mayo panghitabo nga mo abot. Ni padayag og signum malum ang kalangitan, Maki. Og timaan sa dautan. Dong Jumari. Ang pagtakdol unya sa buwan. Posible gid nga mamahimo kining dugoon. Matirang matibay. Senyor Minard. Sinvergüenza! Hain pa man kini. Ha? Hain pa man kini si Iho Jomari. Tanawa ragod ang kalangitan. Oh, ang signum malum sa enerhiya sa hangin punyong lipatim au nasab. Supremo Minard. Senyor, ni pabor sa mga magtotoo ang lakat karon sa panahon. Gusto ka punyong sila si Dr. Marcelo ug Darwin. Makadimdim na pud unya sila glabas nga dugo sa tao. Atuon ko pa ang duha, Senyor Minard. Pinahan ko na usab sila nga dili gyud maghimo og mga kasikas aron dili makamatikod sila si Dong Jumari ug Maki. Sige, padayon lang punyo. Mubiktima na sa bunya ang mga patay nga namangon. Magambahan na sa bunya ang mga linalang nga niyukbo sa gamahan ng Diyos nga matuod. Si Satano de Luciferus Sulfatos! Agang Satano de Luciferus Sulfatos!
Diyos! Hangpa ang imong mga alagad, yaniya sa yuta, ug nagsimba sa batud mong pagkabalaan. Ungulok uka, warap uka, ganab as muli. Okay. Niya na ta sa simbahan aning Latiera, Dong Jumari. Sa parokya ni Senyor San Sebastian Martir. Maki, paabutan ako kay makikita ko sa bagong pare nga si Reverend Father Marcelindo dayon doon. O, Dong Jumari. Makisulti basab ka na ako ang bagong pare. Ang ako lang og. Di na pud sama ni atong miagi. Sigun sa muna sayran gikan sa mga balita. Ubay-ubay ang nakalas niya itong miaging pagtaktul sa buwan. Dinihi aning luksura. Yung sa ato pa, nagkinahanglan og espirituhanong manlalaban ang katawhan sa Latiera. Batok sa dili na masabtan nga pagtumaw sa dili kasarangan nga mga hitabo. Mayong paghibalik ning karaang bahay, Tarsila. Salamat, Senyor Maynard Benavides. Nakalinggawas ka sa trial o kapasayloan pinagi o supreme clemency. Yagitugot sa atong kahugpungan. Daghan gyud kay salamat. Inaot po untay ka magsilbing leksyon alang kanimo ang maong kasinatian. Well, ang kuno nako nga daghan gyud kay ko nakatunan tungod niadto. Maayo hinoon kung mao ka na. Akong paningkamutan nga musunod sa mga lagda o kamanduan. Hinaot nga imong panghimugatan ka ng mga gipamong mo karon, pinagi sa buhat. Akong paningkamutan, Senyor Maynard. Kana, naarmanday ka na. Hisabtan ako nga ako rin ay mismo. Mo'y nihimong makaluluoy sa akong kagalingon. Dalaygon nga mga pong. Hinahinay ko ka ng usbon. Usbon ako ang dagan sa tanan. Nakita ko sa iyang mga mata. Nga lahi na ang iyang ipanulti kaysa unsay anaasod sa iyang kasing-kasing. Baya, dili mo malingla ang imong supremo, Tarsila. Buling ka lang sa kong kuko kung hisgutan ang kaigmat o kalantip og salabutan. O, Dakar. Niya na. Nabalik ka na saan ining naanda ni mong pinuyanan ni ilawom sa karaang bahay sa mga Benavides. Husto ka pinaga kong iring nga itom. Ni ako makaangay ining dapita. Oo, isang asa po ko ipadbad kay gayunan. Dili ginako malimtan nga iuban ka. Tungkol kay ikaw nga akong manghuhupay. Ang akong kalipay. Ang akong tanan pinaga na kong Dakar. Oy, Pansa naman sa naimong bongot, gilo kay akong na ayaw iunga sa kong liog sa Dakar. Oy! Oy! Among talahurong agawon. Ani ako karon ni atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot. Agyo pagtahod sa kabalaanon sa imong revolto. Ong lokoka. Warap oka. Wam manirain. Wam maniraduya ginek. Nangaubray tubasa kamina. Ubaniko sa akong mga desisyon sa adlaw nga tanan. Ayaw
akong pasanti. Warap o ka. Warap o ka. Dayo go ayak. Satano de Luciferos Soltatos. Ubanan mo tako. O Diyos na mong matuod yun gagamhanan gikan sa kinauyukan sa matuod nga bayhon sa kalangitan. Kami nagasimba kanimo. Kami nagahimaya kanimo. Yukbuan ka na mo sa timuok na mong kinabuhi kasing-kasing ug kalang. Mga higala, atangi ang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Tierra del Sur. Sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Gary. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tierra del Sur. Upalihog na ko og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.